So ang sunod na ito nga mubambit magsuon usa sa mga giatake gyapon gipangutana sa atong mga igsunon ipagigsunan nga di Katoliko nga nganong kitang Katoliko muampo man kita sa mga santos, nganong musampit man ta sa mga santos. Namatod pa nila dias balang kasulatan mingon si Kristo ako ang dalan ng pagkamaturan. Sa nuwan sa 14:6 way magadto samahan kung dili mo hagi ka na. So si Kristo ra ang dalan kaingon samahan. Nganong muhapit man tag santos na si Kristo ra ang dalan. So mo nang ilang mga atake, ilang mga buklat ng mga pangutana. Huwag atong paminaw na ito igsoon kaya ning tagaan katinawan. Nganong kitang Katoliko, muduol man kita mga santos, musampit man kita kanila diya sa itong mga pagkampo. Atong iwintaw mga atong speaker si Brad Virgilio. Brad, may nari. Okay, daghang salamat. Akong igsoon nga MC karon nga gabi una. So may gabi kaninyong tanan mga kaigsunan ko diya sa atong Ginoong Kristo. So ani ana usab ang inyong igsuon nga usa ka patan-on membro dinhi sa City Cagayan de Oro nga mapaubsanong magsangyaw sa pulong sa atong Ginoo aron sa pagtuman nga isangyaw ang mayong balita. So mga igsuon, ang tema nga akong isangyaw karon mao ang Santos Kaampuan or nganong muampo man kitang mga Katoliko ngadto sa mga santos. Kung ang mga santos pag-ampo alang kanato. So unsa di ay kini mga santos kay unsa di ay kini ka importante mga igsuon kay ginasupak man usab kini sa atong mga kaigsuonan nga mga protestante or mga born again Christian denominations. O sa ilang mga pagsupak ato kining hatagan og katin-awan sumala sa balaang kasulatan. Sumao kini ang ilang mga pagsupak mga igsuon. Sa una nilang supak daw matod pa nila wala na kayo daw kitay laing manlalaban taliwala sa Dios o sa tao kundi si Kristo lang gayud nga ato gayo daw mabasa sumala sa unang Timoteo kapitulo 2 versikulo 5 kay si Kristo mao ang bugtong dalan nato ngadto sa amahan sumala usab sa Juan 14:6 busa wala gayud daw kinahanglan nga moampo pa kitag mga santos kay walay laing ngalan nga gihatag sa Dios aron kita maluwas kundi ang ngalan lamang sa atong Ginoong Kristo nga ato mabasa sumala daw sa buhat 4:12 busa wala na gay daw kinahanglan nga moagi pa kitag mga santos or ni Virgin Maria kay si San Pedro nasuko og wala mo sugot nga ampuan siya ni Cornelio sumala sa buhat 10:25 ngadto sa 26 og bisan gani ang anghel wala mo sugot nga mosimba si San Juan kaniya ngadto sa mabasa sumala sa pinadayag 22:8 ngadto sa 9 kay ang Diyos lamang gayo daw ang atong alagaran sumala usab sa Mateo 4:10 busa klaro daw mga igsoon nga wala na gayo daw santos pagaampuan gawas lamang daw sa atong Ginoong Kristo. So kini gipamatud-an matud pa sa laing sikta apan ang atong tubag mga igsoon silang pagsupak mao kini una usara ang atong manalaban diya sa pagpanubos sa atong kaluwasan diya sa kamatayon sa atong Ginoong Kristo og tungod niini si Kristo mao ang naghimo sa usa ka bag-ong kasabutan sumala sa Hebreo 9:15 so atong nadungog nga usara gayud ang nagbuhat sa bag-ong kasabutan alang sa atong kaluwasan. So mga igsoon wala kita nagsupak ni ana ug ang sumpay nag-ingon dinhi aron kadtong gitawag sa Dios. Kinsa man ning gitawag sa Dios? Mga igsoon walay lain ang mga santos makadawat sa walay katapusang mga panalangin nga gisaad sa Dios kay ang saad sa Dios mahitabo apan ang saad sa tao pwedeng mahitabo o pwede usab nga dili mahitabo mahimo kini tungod kay ang ilang kamatayon nagluwas man sa mga tao gikan sa mga sala nga nahimo samtang ubos pa sila sa unang kasabutan.
Busa sumala sa Santiago 5:16, ang Dios nagsugo kanato nga magsugiray kita sa atong mga sala o magampo alang sa usag-usa aron kita mga ayo. Kaya ang pag-ampo sa tao nga matarong, so kinsa maning mga tao nga matarong, walay lain ang mga santos, dako gayud og kahimuan ang ilang mga pag-ampo. Kay sumala sa balaang kasulatan nga gitawag og King James Version nga Bible, sa English righteous man ang atong mabasa. Mabot pasabot mga santos. O sumala sa Hebreo 12 ngadto sa 23, klaro kaayo mga igsoon nga naghisgot kayo dinhi nga moduol usab kita sa mga espiritu sa mga matarong nga nahimpit na. Kung moingon gali kitang espiritu sa mga matarong nga nahimpit na mga igsoon, nga buot pasabot espiritu sa mga santos nga nangamatay na. Sa New Living Translation Bible, spirits of the righteous ang atong mabasa. O mapamatud-an usab kini sa Catechism of the Catholic Church, paragraph 828 ug 961, nga nag-ingon dinhi, ang mga santo ay mga taong nabuhay na banal at namatay sa pagiging tapat sa Dios. So unsa kuno nga mga igsoon, ang mga santos ini mga tao nga nagkinabuhi nga balaan o namatay sa pagiging tapat. So nagmatinud-anon sila sa pagsunod sa sugo sa Dios. Ug sumala usab sa Catechism of the Catholic Church, paragraph 2030, sila ay halimbawa ng pag-ibig at pagtitiwala sa Dios. So mao kato mga igsoon. Kaya ang atong Ginoong Kristo mauman ang mediator sa bag-ong kasabutan. Mediator mga igsoon nga buot pasabot nagpataliwala or naghimo sa bag-ong kasabutan. Sumala sa Hebreo kapitulo 12 bersikulo 24 sa RCPB Bible. Kaya ang atong mga pag-ampo o panalangin sa mga santos mga igsoon, usaman kini kapangalyupo sa Dios alang kanato uban sa mga pag-agulo nga dili ikasaway sa pulong. Kaya ang pangalyupo nga buot pasabot sa English intercession o pasabot pagkunikta nga atong mabasa sumala sa Romans chapter 8 verse 26 o sa Romans chapter 8 verse 27 sa King James Version Bible, klaro nga atong mabasa ang word nga intercession for the saints according to the will of God. So kung sa Bisaya mga igsoon, aron atong masabtan, nag-ingon din mga yupo sa Dios alang sa iyang katawhan sumala sa iyang kabubuton. So klaro nga kabubuton gayon sa Dios nga moduol usab kita ngadto sa mga santos. Apan ang atong pangutana mga igsoon, nganong wala may pag-ampo sa mga santos ang mga laing sikta o mga tinuuhan. So ang tubag, tungod kay wala sila nahimong santos. Kay walay bisan usa nga nahimong santos sa ilang simbahan. Ang naara sa ilang simbahan, apelyido ra nga santos. Kay matod pa nila sumala sa Roma 5:12, ang tanang tao daw makasasala. Busa unsaon pagkasantos sa mga makasasala na ang tanang tao makasasala man. So kung atong silang sabton, mura po sila sakto mga igsoon. Apan atong hinumduman nga nag-mention ang Biblia ug may tao nga matarong. Sumala sa Salmo kapitulo 37 bersikulo 37. Busa ang matarong dili kayo nahimo makasasala. Sumaong ining mga santos mga igsoon. Kay kung moingon tag santos, mga balaan ni nga mga katawhan sa Dios. So kay wala may santos ang laing tinuuhan, walay matarong sa ilang simbahan. Apan ang Katoliko nga simbahan dunay nahimong santos. Subusa dunay matarong sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo. Busa ang laing sikta
o tinuuhan, mag-direct to God sila mga igsoon. Kay sa atong giingon, wala sila nahimong santo sa ilang simbahan. Kay si San Pablo miingon na siya usab ka manlalaban na tigpanalipod sa Ebanghelyo nga tumabasa sa mga taga Pilipos kapitulo 1 bersikulo 16. So klaro na ang mga santos tigpanalipod sa Ebanghelyo naghihatag sa atong Ginoo ngadto kanila. Busa dili usara ang manlalaban sa pagkaalagad, apan usara ang manlalaban sa pagpanubos si Kristo ra mga igsoon nga atong mabasa usab sa Salmo 91. Si Kristo ang Dios nga atong tigpanalipod. So kung doon na tayo Diyos nga tigpanalipod o manlalaban diya sa pagpanubos, doon na usab kitay mga santos nga manlalaban nga tigpanalipod diha sa Ebanghelyo mga igsoon. So ang ikaduha nga pangutana, nganong moampo man kitag mga santos? So ang atong tubag, una ang atong pag-ampo sa mga santos mao ang paghangyo ug panabang kay ang ilang pag-ampo kahimut-an man ug tunggon man sa Dios. Apan ang pag-ampo sa mga tawo makasasala dulugtanan sa Dios. Sumala sa Proverbs chapter 15 verse 29. Ug ang ikatulo nga pangutana, makaluwas pa ang pag-ampo nato sa mga santos? So ang atong tubag, yes kaayo mga igsoon, dakog kahimuan ang atong pag-ampo o pangalyupo ngadto sa mga santos. Kay nga naman, kay sila mag-ampo ngadto sa Dios alang kanatong mga makasasala ug ang ilang pag-ampo pasidunggan gayud sa Dios. So example mga igsoon, ang tulo ka makasasala nga si Elipas, Bildad ug Sopar, mga dautan kadto sila mga igsoon. Kung makasasala, may diretso sila sa Dios ug ampo, apan giingnan sila sa Dios nga moagi kamo kang Job nga iyang gibalaan. Ug ang pag-ampo ni Job maoy hinungdan nga gidungog sa Dios ang pag-ampo alang sa tulo ka makasasala. Naabani sa balaang kasulatan na ang mga igsoon atong mabasa sa sulat ni Job 42 bersikulo 8 ngadto sa 9. So gipasaylo sa Dios ang tulo ka makasasala, pinaagi kang Job usa ka santos aron maluwas sila sa ilang pagkamakasasala. So atong natubag nga makaluwas kayo di ay ang atong pag-ampo ngadto sa mga santos. Kay si Job santos nga maoy nagpataliwala sa tulo ka makasasala ngadto sa Dios, kay nagkinabuhi man siya nga balaan samtang aniya pa siya dinhi sa kalibutan. Kay kung wala si Job, dili gayud maluwas ang tulo ka makasasala, kay gidit-an man sila sa Dios sa ilang pagpangayo o pasaylo. Nausab sa Catechism of the Catholic Church paragraph 956 na nag-ingon dinhi, ang mga santo ay tagapamagitan, sa Bisaya tagapataliwala sa pagitan natin at sa ating Panginoong Kristo. Subot sa bot pasabot, santos maoy nagpataliwala kanato ngadto sa atong Panginoong Kristo, apan si Kristo maoy nagpataliwala sa atong Dios Amahan nga nasa langit ngadto sa mga katawhan sa Dios. So apil na niini ang mga santos. Ug ang ikaupat nga pangutana, kanus ama nato pasidunggan ang mga santos. So tubag mga igsoon, sa panahon sa pesta, labi na karon kay pesta sa Divine Mercy, isip pagpahinumdum kanila o sa atong mga pag-ampo sa mga santos, isip pangalyupok. Sumala sa Sirach 44 bersikulo 1 ngadto sa 10. Kaya ang atong pag-ampo sa mga santos o mga taong balaan mga igsoon mao ang pagpasidungog. Kay tungod kanila nasangyaw sa tibuok kalibutan ang mensahe sa Dios aron makasulod kita sa kingharian sa Ginoo didto sa langit. Sumala sa Pinadayag kapitulo 21 bersikulo 1 nga mao ang balaang syudad o bag-ong Jerusalem. Busa pag-ampo kita kanunay sa tibuok balaang katawhan
sa King James Version, supplication for the saints ang ato mabasa sumala sa Efeso Kapitulo 6 versikulo 18. O importante gayon ang pagkunikta sa mga pag-ampok sa mga santos, o sa English Version Bible gitawag kini prayers of the saints na ato mabasa sa Pinadayag 5:8 og nausab sa Pinadayag 8:4 nag-ingon, and the smoke of the incense which came with the prayers of the saints. So, sa Bisaya mga igsoon, pag-ampo sa mga santos. Usa, dako gayud og bili o kamahinungdanon ang atong pag-ampo o pangalyupo ngadto sa mga santos. Apil na niini ang atong inahan nga si Virgin Maria. Kay sumala sa Lucas 1:48, ang tanang tao mutawag kaniya bulahan. So buot pasabot si Mama Mary o sa katawong balaan kung santos kay wala may tao nga matawag og bulah nga mutawag nga bulahan kung siya makasasala. O dini lang ko taman mga igsoon o ginoot nga doon na kamoy gamay nga nakatunan o daghang salamat.